Ayo! Ayo! Uy, unsay ato, Mare? Mare, maayong buntag, Mare. Maayong buntag pod. Unsay ato? Kuan ba? Lihok ko, pakibadlong ko na imong bana, Mare be. Ano di ay? Murag, di naman maayo nang sa imong bana, Mare. Muna-muna na namong budget anang asukar na mong kape. Straight na mas balay sige pangapi, Mare. Ha? Sure, Mare ay? Lagi, akong giihap, Mare. 8 na kaadlaw. Sige pangapi sa balay. Na. Wa gyud ko kabalo na, Mare, nga 8 din na siya kadlaw sig tambay sa inyo nga kay akong nabal-an magud, Mare, mulakaw na siya sayo sa buntag kay manglawig sa mga hayop. Ang ako ang manggod, Mare. Magsige mig away sa akong bana. Magduda akong bana ba nganong perminti daw na imong bana sa balay? Mo ni perminti na mo awayan baka nang imong bana matingala nga akong bana nga sayo pa kayo mo pay pagmata na mo nana dias tungkaran mangayo nagkape. Mga man na siya daan diri, Mare, before mulakaw. Na, palihog lang yung kog badlong, Mare, kay kami magtigi sa akong bana perminti ba magsige mig away tungod lang nga nang imong bana nga muna-muna na po namong budget anang asukar ug kape. Wa naman, di naman maayo, Mare. Murag istritan na ba? Na. Ngay gyud ko pasensya nimo, Mare, kay wa gyud ko kabalo na ba. Inano ding trabaho sa akong bana. 8 ka adlaw sa inyo nga nagtambay. So unya basin muli imong bana ron kay ganiha dito po to nangapi ba. Unang karon ni adto ko diri sa imuha kay nagpahibalo ko nimo. Palihog lang yun. Badlunga sa imong bana. Aw, ing moabot to, Mare, ingnon lang nako. Ah, sige. Unya, palihog ko ha kay murag pigado ba?